Ha? Oh, nami diri sa Marine Perry Marina. Unsa man na din ha? Unsa man na siyang ibig sabihin? Kana siya? Oh. First time man po na ako na siya nakita. Good na. Oy. Murag na ay ga kuan na, murag na ay ga say tawagan na kasayo ba nila eh? Ah. Wow, ti. So di ani di ang iaga ano. Oh, agiana nila ba? Hi Kuya Jerry, how are you? Good morning. Hi Ate Merlin. Ha? It's early bird. Morning na morning. Nagkuan kami. Are we gonna walk right here, ate? You know, just go over there. Basing kakon sila ka nag-teach muna sila ba? Wow! Sayo kaayo. Oo, te. Sayo kay te. Amo siya kudakan. Hi, good morning. Wow. Pwede man ka magkuhan. Pahuli ako ng tilapia. Auntie Heidi ay kuan na siya. Hustler ka na siya mangmaghang tilapia. Ay wala day tilapia diri. Ah, walay. Uy, mahal binang walay ay. Ahan na dapat. Ate Merlin, din sa Marina Perry, Pennsylvania. Pero kuan ni siya sa walking distance lang namo ni. Ooh. Wow. Pero dito mga dumi sa Prescalty mas dako kay tid. Kuan kini diri. Dako kay ni siya nga kuan island. Oh, island man ni siya tino. Overlooking na Prescal Bay. Perch precinct. Walking. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ato ta dapat ito. Kay murag nindot jud ba kay. Pero asa kay taning saka adto te? Ay, kinahanglan mga adto taog ba te? Katong gituan na to sa last time ba? Ay, nindot no. Katong gituan na to ba nga ning saka mi? Okay na ba to? Magpa-picture dito? Katong tower ba to? Oo. Balik ta dito ba? Kay murag nindot kasi last time grabe biya katugnaw. Grabe. Ay, katong gamay nga tower. Di katong dako. Asang dako. Oh, yes po, at tita. Mag-concert. This morning, nasa 59, lamig, pero kay nag-jogging man mi, then tapos walking. So, okay na, among lawas. walking, o video. Kuya, nagmana lang sa'yo. Walking, video din. Mag-concert. Din eh. Kana mga balay kana. Hala, tanaw mo ng balay, burang floating. Naran na siya din. Oh, wow. Nice kayo ba? Lati, nasa tunga. Ay, that's right ha. Naanam nito daghang balay diri day, no? Hi, Risa. Kailan ka ni Risa Asuncion, te? Oo. Batchmate man mi.
ang iyahang mama biya maestra. Parente lagi. Kuan mo yung mama, advisor ba na ko yung mama. Mag-coping bitaw, gawas. Oh. Kita ranin mo. Yes, hi Maridel. Agoy. Diri concert di ay. Ingon ni Risa te, hello daw. Oh. Picture ko din na be. Char. Time pa ha kay nag-live pa ko. Risa, ala nag-iko. Amad ko dito ha. Oy, regards ko sa mama nimo ha, sa akong kuan maestra. Atong maestra. Diri na lang kung musaka. Si Risa Asuncion, ya mama. Hala te, mas nindot diri te. Adi, kanilang the whole building na lang. Ikaw. Te, iko te. Diri te utam tanaw gali. Diri te magpa-picture ka diri be, picture ta ka. Mo gani nindot. Amo na mga balay din dito kay tayo nakatusan niya grab point. Wow, mo gani no. Ay wala na si mama Asuncion. Uy, dugay ra, mo bili ka kabalo. Wala intang ko kabalo. Sorry. Dito man gani ko atong kuan, dito ko. Kuan pa ko atong murag college man siguro. Oh wow, unsa man dinungdan? Napabiya si Risa ba ya? Sorry. Wala na din si Mama Asuncion di ay. Dugay na. Mukha balo. Wala naman ko'y balita. Good tanan sa kuan, sa Iligan, sa Buroon. Batchmate na mo ni. O, classmate mi niya. Batchmate. Sa elementary. Pero ba akong mga classmate ba ya, sa kuan? Hangtod biya sa fisheries ba ya? Ay, ako ni Balin sa Cagayan. Alright, magbabay ako kay magpa-picture sa ami. Ang among jogging ug hiking na unsa na ni. Sige day ha, Risa, thank you. Talk to you later, okay? Bye-bye. Ito pala. So good. Tanawa. Lo. Yo, tanaw na to be. Uy, basig na tawo diya. Di ako ko na. Duulon. Tawo ba na? Gawas na sila oh. Ay, tawo man na, te. Kakal ka na. Oh. Perch Pirate Port Erie. Sila tanante mag-fishing? Wow, kanindot uy. Kano sa mo ko maka-experience nga na uy. Ngamo. Amot ka pili bayad po. Oh, naibaya di ay. Uy. Ay kanindot. Picture ako tabi kay nga